Sausa ka awit. Di ka pipigilan. Ikaw ay hahayaan. Ang iwanan akong mag-isa. Titiisin ko na ang lahat ng sakit ng ako'y. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Mara. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, tinatapos ko na. Di na ko luluha. Pagod ng aking puso, umasa na magbabago ka. Tama nang minsang iniwan, halos di makayanan. Nung araw na ako ay ilisan mo. Minahal mo ba ako? Kailangan mo lang ba ako? Darating din ang araw na yun, malilimutan kita. Ang lahat ng sakit ay unting mawawala. Dahan-dahan akong ingiti, makakayanan ko na. Hanggang dito na lang, tinatapos ko na. Darating din ang araw na yun, malilimutan kita. Ang lahat ng sakit ay unting mawawala. Dahan-dahan akong ngingiti, makakayanan ko na. Hanggang dito na lang, tinatapos ko na. Hanggang dito na lang, tinatapos ko na. RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Konsolasyon, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Mara. Ano ko eh? Gikilig magkagmaayo diha? Nanguyab siya na ako!
syempre. Wow, congrats, Day! Nakauyab na gid mo sa dugay na kayo ni mong crush! First anniversary ron namo ni Rowan. Muadto ko sa mall. Muadto ko dito man sa akong duty. Anya, ako siya palitan og gift. Pasensya na ka ha. Pinahirati ka na das park kung anniversary na to. Tayo pa mong sweldo good. Kaya kung sweldo pa unta, dadon ko doon natin ka sa restaurant. Ay, okay rin ako, love. Uy, bisagasa pa ta. Ang importante nga, nag-uban ta. To, edi ay. Na ako'y gift para nimo. Oh, ha? Dala, oh. Ay, ang saan ni? Tanawa. Sige. Oh, relo? Yes, love. Diba, ganahan maka ng relo, ha? Pero mahal man ni, love. Okay ra. Ingon anak di ka kamahal. Salamat la pa. Pero warab ko'y gift para nimo kay lagi. Shh! Nakasabot ko. Okay? Sige na. Pangaon na ta. Hain naman itong baon na to. Nakaano eh. Pagito na sa dispapan ako. Sino may ulasa? Oh, alas 10 na di ay. Hello, pa. Nak, wa lagi ka mauli. Di overtime sad ka? Oo, pa. Uy, ayaw pala big trabaho eh. Wa pa man kay gibuhi. Naamag ko'y gitiguman pa. Gusto ko makatigom ko daan samtang wa pa ko'y laing gastuhan. Ang ako lang ba? Masig maningil na niya simbako niya mong lawas. Babala ka punta nimo. Pa. Love, hain ka. Ngayon sabay, day off man ako ron. Oh, nga naman ang imong naong. Nalagi kay bunog. Kuan, nagkasumbag ka diri sa office. Ikontrahan mo ko. Nya, gidaot ko. Aw, nakagubot ko din noon mi. Unsa? Munda na ko trabaho, love. Mangita og lang trabaho. Ruel. Unsa na may balita si mga gipang-applyan? Wa mo ginanawag sa kusay. Kung naablang gito yung kwarta, magnegosyo na lang gid ko laba. Ako ba mo? O yan, sigurado ka nga muklik imong negosyo. Ako sigurado kayo. Oh, sige. Ani na lang, nama ko'y natigom. Hatagan ti ka para makasugod na kasi mong negosyo. Tinood ka, love? Lagi. Pala may kinahanglan ni mo. $75,000? O, day. Kadakuan na, oy, Mara! Okay na na, uy. At least samtang sa'yo pa, na namin nasugdan nga negosyo ni Rowell. Basi mo click di ay. Oh, sigurado na mong future. Onya, sigurado da ka nga kamo naging hangtod sa hangtod. Ngano? Ilan na mo katuig ni Ruel, be? Nag-propose na siya ni mo. Para imo ni love. Oh, sing-sing? Oo. Pasensya nga, di na dako og kantidad. Stainless na. Nag-propose na ba ka na ko, love? Ay, di ay. Promise ring na, love.
Unya na ako mag-propose nimo kung na ko ika-afford o palit og nindot ka sing-sing. Sa pagkakaroon, kana lang sa ha? Isip paghatag og assurance na ako nimo nga sigurado na ako nimo. Roel, Nganong okay raman nimo nga mantiniran lang ka ni Ruel, day. kay maura may gimakaya niya. O nakasabot naman sad ko. Or, di lang yun ka niya ingon anak ka love, maong dili niya kayang mo gasto para nimo. Bisan pa og ni-click ang negosyo ninyo. Ayaw pagsulti, anak, day. Love ko ni Roel. O sigurado ko, anak. Sigurado gyud ka. Kung maipakita ko nimo nga video nimo nga nagbinuang si Ruel nimo. Ha? Gisendan ko sa akong amiga na nagtrabaho sa usa ka bar. Nahibaw siya nga amiga ta og nakaila siya ni Ruel. Tanawa, kung unsay kibuhat sa buutan og pinangga nimong uyab. Ano? Si isabak-sabak ka, babae? Gibuang ra kaniya, day. Hayop ka, Roel. Maranaw sa mga! Anong managpa mga? Sabi saan ako nimo? Sisa! Magpapambuang pagit ka na ako, ha? Gibinuangan ako ni mo. May lain ka babae gisabak-sabak. Oh, Mara. Lingaw-lingaw raman itaon to, oy. Wala man to. Lingaw-lingaw! O niya ako, Roel! Pag akong gibati, wala ni mo huna-huna, ha? O basig lingaw-lingaw na sa nang ibo rin ako! Mara. So, tingin ko tinuod. Giuyab ako ni mo kay mahal ko ni mo. O giuyab lang ko ni mo tuod kay mahatagan ti kasi mo panginahanglan. Mara. Sakit kayo, Roel. Sakit kayo magibuhat na ako. Gihatag na ko ang tanan ni mo. Gisuportaan ti kas na nabutang tungod kay mahal kayo ti ka. Pero gibuwang na ko ni mo. Mara, paminawa sa ko. Wala ko'y angay papaminaw ni mo. Dili na ko. Tapuso na din na to. Di na, di ka pipigilan. Ikaw ay hahayaan. Ang iwanan ako mag-isa. Titiisin ko na. Sakit kaayo pa rin ako yung gibuhat. Tungkol kay gihatag na ako ang tanan niya. Pero gibinuangan na gihapon ko. Tinuod ko din ang lang giingon nga bisan unsa pa ninyo kamahal ang usa ka tawo, pagbilin mo para sa inyong kaugalingon. Ug maunay nakatunan ako. Sa pagkakaroon, naapa ko sa moving on nga stage. Pinhinalang ko to ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga hikalang kaagi ni Mara nga taga Konsolasyon Cebu. Uban na sa awit ngayang gipangayo. Awit kadagalohan, tinatapos ko na. Darating di na alam na yun. Malilimutan kita. Ang lahat Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higala, mga sukit ni paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papanaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon. Handumanan sa kaawit Carol RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayo, daghang salamat sa inyong pagpapila. ang lahat